sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, mga higala, Lunes, unang adlaw sa simana. Kumusta mga suki na tos kaginan? Ato mga suking tigpalubay, Lukop na Payan, Lukop, Region 11, o mga probinsyahan, ginabot sa ito pagsibya nining mga rasa. Sa kamayong buntag na usap, unang adlaw sa simana magpalihita, mataog sayo, kugi, aron nga makasungasong sabta mga higala sa ato ang mga obligasyon o problema. It's 8 na mga bay, isang di mo mangutana, ning bulan sa Setyembre 2025, tila na lang ka days, DJ Sweetheart, sa ato ang countdown. Wa pa man kay gi-display din ang countdown ha sa ato ang screen na to. Wa pa kay na-display din ha ba DJ Sweetheart? Paki-display ko sa ato ang countdown. Ora og kuan na lang ata. 107 days ba? Tama ba ko? Before Christmas mga kaigsuunan. Paspas kayo ang mga adlaw, no? Pero kung imuhang pabuton perting dugaya, mga higala mo abot, ambot nga no pud ni. Alright, sa to aga mga suki sa kahanginan, no? Dili sa 90.7 Love Radio, mayong buntag sa inyo din ha. Tuo ko nga sa iyo pagkain na ninyo gi-tune in na din ang inyohang tagsa-tagsa ka mga radyo. Kay matod pa sa ako ang mga informante din ha nga mga listener pod. Alas 6 pa lang dyan nag-atang nami. Salamat kayo. Sa tuang mga nagsubay sa din sa tuang FB Live, paki-like and share lang ko. Pwede po mo makapadangat sa inyo nga mga comments, inyo nga mga interaction din sa tuang programa. Ingon man, greetings mga higala. So, sa to asab nga mga ka-ISM, mayong buntag din ha. O Lunes ron, daghan kayo ta mga higala og hisgutanan. Siksik sa balita, issue. Ang ato ang programang Issue sa Masa. Alright, itakdo ang inyong orasan. Unsa man ako ang monitor muraman o kanang kuan naigo sa bagyo nga flood control po hinay man kaayo ang kuan nagsige na lang man ni og sagarat ambot unsay problema aning monitora ni ipalili kuning engineer basig ang problema ani nang luod ni nang luod yun na pa kay ako ang pangitaan og maayo gyud siya nga kuan kining pwesto. Kabalo ka, basta dili kayo plastado ang pwesto, mura po ni siya og uyab. Di ganahan kaayo makiga kulo kabildo sa imuha kay dili kayo maayo ang plastada. Mao ni ko ang monitor. Alright, so ay paglagay may gala to ang mga isgutanan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa.
Pagulong Bongbong Marcos nakahilak sa kadako sa pundo nga nawalda sa flood control project. Nakonsensya na ba? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Malacanang ug House of Representative nagtinudlo ay nakaron kung kinsay mas kawatan sa ilaha. Buaya versus piranha mga kaigsunan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga makabayan block sa Kongreso buot paimbestigahan ang mga nangawalang dakong pondo sa flood control. Ang ilaha pong pondo, asa man pod nila gitunol. Garay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang kontraktor nga si Sara Diskaya, mas dako pag-income sa basketballista nga si LeBron James sulod sa tulo ka tuig. Mauni gitawag og kontraktor superstar. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Bato de la Rosa na nawagan sa katawan nga suportaan ang iyang death penalty law, House Bill 1343. Masilutan kahaini ang mga buaya sa flood control project. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 250.8 billion nga budget alang sa Department of Public Works and Highways sunod tuig. Planong paksian og dako ni Senate President Chis Escudero aron wa nay makurakot nga pundo. Ug ini si Vince Dizon balik na lang son sa DOTR. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang tanang matang sa ayuda. Planong wagtangon na ni Senador Marcoleta subsidy sa bill electricity. Maoy planong ipuli. Hilak aning mga tambalos-los nga congressman. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ini guman pa mga igala, mga magalangkob sa tuwang palagkuyog. Alaguman-uman din sa programa ang Isyu sa Masa. Ako subleo na daw Lunes, pizza 8 na, nimbula sa September 2025. Pahipi na mo din na sa inyo ang tagsa-tagsa ka mga lingkuranan karong panahon na. Kay sugda na nato taon-taon ang ato ang pagatuksit, paghinai, ani nga mga hisgutanan karong adlaw. Mga hisgutanan nga nakapit to kaniya, kanimo, kanako, o kanatong tanan. Alright, sa mga taga Dumanlas, Buangin din na. Labi na mga tricycle driver na to, hilig kay magtapok-tapok basta naan ang atong programa. Mayong buntag and good morning. Diapod sa may Barangay Santo Niño Mintal. Naglanog-lanog din na mga igala ang 90.7 Love Radio. Mga tricycle driver, atuad din na mga residente, mayong aga kanatong tanan. Alright, good morning. Tugtisa ko ninyo nga kuan timbayaon ning mga kuan. Sa iyo pa kayo nagpasupot sa ilang greetings. Ma'am Rosalyn Lagundi, si Ma'am Elsa Kyutso. Next Mion Tanusay. Ma'am, good morning din na. Si Ryan Bintulan, no? O ato ang mga ka-ISM, may buntag. April Jean Diloroso, Monato Diloroso. Good morning. Kinsa pa ba ng uban din na DJ Sweetheart karon taud-taud atoan ang basahon? Nganong karat man gyud niya. Gilbert Jess, may buntag din ha. Masahay mawala. Masahay na Ayan, mura og naarang-arang na gamay. Wa pa siguro ni ka-charge. Okay. Pag ma-charge good siya, muuki man. Mura ni og taong palahubog. Pag ma-charge mga higala, ayan, mo kuan gyud, mo gana gyud ang iyahang tinuod nga batasan. Kuya po ni ako ang monitor ba? Inday kubal-kubal. Taga ko diag nindot nga monitor agad. Kaya di kay nako maklaro na ni amot nga ano ni. Di naman kay maka-pick up nig signal. Kuan na siguro ni kaning
depreciated na ni. Ha? Si Marion Carlo Omenita. Good morning din na. Greeting, samtang biyahe going to Toyota Valencia. Uy, going to Toyota Valencia. Layo na, Bukidnon. Joey Moderno Juarez, good morning. JC Bahinting, mayong buntag. Kanon lang naminaw sa may Lisada Turil nga to ang dakbayan sa Davao. Alright! Alright ta, dalisyo ta sa mga isgutanan mga igala. Kay wala na, tulo ng luha sa ato ako ng presidente. Pero ambot lang kung tinuod ba ni o drama ba ni unsabay iyahang motibo nganong nagpatulo siya. Nagpatulo sa iyahang luha mga higala kay grabe na kuno ang problema sa flood control, perting dakua ang kining nawagtang kuno mga higala nga pundo unya ulaw na kaayo siguro no naulaw pod napaday ni ulaw sila mga higala napaday ulaw ni ato ang presidente ngadto sa mga tao kay gipunduha pinakadako so far sa record naka-trillion na siya sa iyang tunga pa lang sa term. Ang iya mga successor, billion lang, nahumana ang 6 years term. Ang iya, tulo pa lang katuig, trillion na, kahuman wa mga higalay nakita. Ikaw, dili ka makahilak ana sa kaulaw mga kaigsuunan. Di ka makahilak sa kaulaw? Sa bagay, amo ginang giingon ako sa kuang post. Nga mo hilak manggani ng buaya sa dagat, kanipang buaya sa mama, nga mastermind sa kawat, di ba? Hilak-hilak po na kamugid. Naapoy luha. Bisan tuod na sila o buaya na, naapod na sila'y mga luha, mga kaigsunan. Now, ang atoaan unsay implikasyon. Nakonsensya na ba ang atoang presidente? Kasi tambalos-los o ang iyang mga alipores na mga kurap, congressman, mga igala o mga taga-dipi, wa pa maging makonsensya in town. Labaw na mga igala, si Diskayag, ubang mga kontraktor, wa pa maging makonsensya mga igala. Tua, nagbagdoy-bagdoy nga tos gawa sa nasod. Si Zaldico, tua sa US. Si Diskaya, kuno ni Sibat, tua sa Hanoi, Vietnam. Ang uban mga kaigsuunan, nagpahipi lang nila, wa pa yun mo gawas. Wa pa yun katugki mga kaigsuunan o konsensya. Now, kining istorya aning naghilak-hilak ang presidente. Kitang tanan, pwede man tamo hilak. Mao ginang kada buntag inigmata nato na atay muta. Bot pasabot ang ato ang mga higalang kining kuan. Unsa ni, no? Ang ato ang mata capable pa mga higala mo produce og luha. Kay kuan man kanang naa pa may muta mga higala kada buntag. Pero ang issue din himanggod kay ilahang gi-angkla nganhaan ang problema dako kayo sa flood control project. Giangkla nila sa problema sa flood control project nga aperte gyud mga higala ka iskandalo. Kay mao daw ni ang most corrupt so far nga budget mga kaigsuunan sa kasaysayan sa Pilipinas. So ikaw di ka maulaw ana? Oscar Tao Sirano dinas Tagluno. Good morning din ka. Dalikyati mi unya din Okay. Magpag-grass cut mi sa amo ang buhok. Unya. Dalikyati mi dire. Okay, ubay-ubay mi dire magpag-grass cut sa imuha. Now, ang kini mga kaigsuunan manggod, no nga issue. Now, mura ba og ang Malacanang naghilak, nagdrama mga higala. Ang Kongreso pod nagdrama pod, napoy drama ang Kongreso, kuya ang drama sa Kongreso. Kay kanang buraog riiko ang ilahang drama. Pag-ingon sa presidente nga dapat maimbestigahan, kapinabulan wa pa may investigasyon, ang Kongreso pod ningon, dapat imbestigahon. Ana pod si Martin Romualdez mga kaigsuunan. Nga daw
inosente siya aning hitabua mga bay. Karon, nangabulabog na ning panuhak ang Malacañang, di na ni magdugay. Magpatay na ni sila mga higala. Mao ni akong giingon, buaya versus piranha. Magpatay na ni sila. Kay ang executive secretary nga si Lucas Bersamin, pariha pag yung apelido ni nako. Distant relative siguro nako ni. Namahayag ngadto sa Kongreso nga una ang Kongreso kuno magsugyot-sugyot og investigasyon, una nila og imbestiga ang ilahang kaugalingon. Ingon pang executive secretary, panilhig sa moy sa inyuhang kaugalingong nataran na garay. Subot pasabot, gitira na mga higala sa Malacañang ang Kongres. Karon, siyempre ang Kongres, basig na apod na mga higalay na ibawan, kay naarabay mga istorya nga naa kuno'y bahin kanunay ang First Lady aning mga transaksyon ni Romualdez. Og moingon po na rong Congress, og manilhig mi diri, apilo na namog silhig si First Lady, Mr. President. Kay bura man og apil man na siya permis mahinay. Wa ka kabalo. Basig wa ka kabalo, Mr. President. Basig mo ana pod mga higala. So, karon nag-iyahay na ron sila og sinalbaray sa ilahang kaugalingon. Tungod sa tuman mga higalang kaulaw nga nahatag, iskandalo, nga nahatag aning ilahang mga kabuang. Grabe, ang kini mga higalang gitawag nato og iskandalo aning flood control program. Yan, magkatawa na gutong kontraktor sa Wawaw mga higala, construction nga si Aribalo, si Alan Aribalo. Ultimo pangutan-on lang ni Senador Villanueva, meron ka bang ghost project? Di makatubag? I will invoke my right against self-incrimination. I will invoke my right against self-incrimination. Ganun man. Kaya nakabalo siya nga naa siya mga higalay, mga kabuang nga gihimo. Right? Against self-incrimination dayon ang palaban. Di ba? Karon, kato si Diskaya, asa naman turon. Katong panuha kato, mas dako pa di itong income sulod sa tulo ka tuig sa basketball star mga higalang si LeBron James. Ang kang LeBron James mga higalang income sa iyang kontrata sa sulod sa tulo ka tuig, pila income ni LeBron James sa DJ Sweetheart? Ang income ni LeBron James, $528 million lang sulod sa tulo ka tuig. Pero si Diskaya mga higala, ang income niya $563 million sulod sa tulo ka tuig. Mas labaw pa siya mga galag income ni LeBron James nga maoy highest paid sa National Basketball Association. Isayonan ka, anak. Now, ang pangutana, kisa ro'y dako og income. Si Diskaya o kini mga higalang mga ulo-ulos korupsyon din sa Kongreso. Muna ato pangutana ron. Kung dako og income ni si Diskaya, dako ang possibility nga mas dako og income ang mga congressman, ilabi na kining giingong Big Six din na sa Kongreso sa pagpanguna mga higala ni Tambalos-los. Di ba? Musugot ka na nga mas dakog income ang kontraktor nga sila mga higalay nag-allocate anang budget. Musugot ka na. Dili na musugot. Tanawa, sa ilahang salin mga higala. Kaniya, ma-prove na to sa ilahang salin. Tungod kay ang ilahang salin mga higala nitubo og 1,000%, na ay 900%, na ay 800%, na ang mga galay 700%. Ang gitubo sila ang salin for the past 3 years. So, but pasabot,
kung dako og income si Diskaya, dako pa sa kang LeBron James sulod sa tulo ka tuig from 2022 to 2025. Kaning mga congressman na ni, mas dako pa nig income ni Diskaya nga dako mas dako income kang LeBron James. Oh. So, usaon ta ni ron sila. Niingon si Bato de la Rosa, suportahin ninyo ang ako ang death penalty. Pasuportaan ni Bato de la Rosa ang iyahang death penalty. Karong taon-taon. Unsa ni mga higala epekto aning death penalty? Makapatangon ba ni? Makapaundang ba ni? Sa nagbaha nga korupsyon karon sa ato ang gobyerno kining death penalty ni Bato de la Rosa. Mamahimo ka mga higala ni nga applicable ngadto sa mga nangurakot mga higala aning flood control project, no? Unsa mga higalay matambalan aning death penalty ni Senador Bato de la Rosa. Ayan, kay nakabalot ang mga higala. Once ma-impose ang death penalty, pag masintinsyahan ka, wala na yun na. Wala na presidential pardon, wala na reprieve, wala na commutation of sentence, basta na ay death penalty. Once masintinsyahan kag death penalty, wala yung kanina. Daritso kag yun mga higala. Pero naay ka ng suspension of execution. Pwede, no? Ang presidente ang muhimo ana. Dako kay kang nagasto sa kampanya niya atol sa kining election, pwede. Himuon gyapon as presidente. Pero ang atong gusto ipasabot, makasulbad ba ning death penalty karon ni Bato de la Rosa aning iskandalo sa flood control? Ato ni Magala unyang delikatan. Human lamang ang pipila ka mga pahinumdom.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samta doon na 14 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Nong Tito Pugado. Number 1 pag-abot din nas binaligya ay durian. Si Lodge Mondiga, sa Manong Paul Concoberta, good morning din na. Mike Adriano, Charles D. Sonico, mayong buntag. Ludivina Tampos Lotrago, si Alsonito Guevara, mayong buntag pod. Kanunay naminaw sa Love Radio karon. Onya shout out sa iyang wife nga si LV. Ayan. Thank you so much sa inyong pagsalig din sa to aga programang issue sa masa. Alright, atong balikan. Kani mga galang istorya nga hilak-hilak sa presidente. Why coupled with kani mga higalang gipaabot nga investigasyon hangtod karon wa pagyud mahitabo. Isa lang mga higala ang implikasyon ani. Nga daw helpless ang presidente mga higala. Probably sa iyahang kaugalingon, ang mga tao nga iyahang gisaligan, ang mga tao mga higala nga iyahang gilauman, nga makatabang sa iyahang administrasyon, mao pa mga higalay nangunay og pangawat aning pundo, sapi sa mga tao, nga nagduhig sa iyahang administrasyon. Kaya bisag unsaon nimo, naamang yun ni mga higalay command responsibility. Naay kaakibat nga command responsibility dinhi ang atong presidente. Muna nga siguro sa iyahang tan-aw mga kaigsuunan. No, makahilak yun siya. Atay damay gyud ko ani. Mat dili lang na dinha kutob. No? Siguro karon ang feeling sa presidente, depressed. Kaya nakahilak man. Depressed siya mga higala and helpless. Murabag katong akong amigo kaniadto nga gibiyaan sa uyab. Helpless. Di po siya makaistorya sa iyang mga barkada kay basig kantsawan siya. Iyan na lang giugom-ugom ang iyang problema muna makita nimo mga higala. Nga muhilak og siya rang usa. Di ba? Wawa ka kanang tao nga muhilak nga siya rang usa. Na adunay problema. Pero mas naada problema mga higala ang tao nga mukatawa raw siya rang usa. So ang kani ato ang presidente nga nakita na silipan nga nihilak paghisgot mga higala aning corruption sa flood control. It shows nga nahimo siya na mga higalang helpless. Ang construction, ang pagtanaw, ang pagsabot sa mga tao ni anak mga higala, nga daw helpless ang presidente. Pag helpless ang presidente, ang iyang mga gipangsaligan mga higala, why nahimo? Giunay pa siya. So wala na gyud siya mga kaigsunay moral ascendancy. Maybe this is the high time for him to step down. Di ba? Wala kayo, wakay nahimo. Kapintunga na siya mong termino, wakay nahimo. Inay, naputos ka sa kontrobersiya. Ang mga kwarta sa mga tao, gipangkawat sa imuhang mga sinaligan ng mga opisyalis din sa gobyerno. Wala kayo nahimo. So ang pinaka tama, kanang panawagan nga mo step down ka na lang. Muhimo ka na lang og kanang gitawag nila graceful exit. Graceful exit ang imuhang pangitaon para dili kaayo ulaw sa imuhang apelyido nga parting Gahia Marcos kahuman dili day kaya nimo mahimong presidente kay giinunggoy ka lang sa imuhang mga opisyalis nga sinaligan. Sa imuhang gilauman nga mga congressman, igagaw nimo, mao'y leader sa kongreso, imo gilauman mo ba mga congressman niya makatabang sa imong administrasyon,
makatabang nga may tabo ang imuhang gipasalig ngadto sa mga tawo ato sa kampanya natong 2022, pero giunay dahil ka, gigamit ka na dahil. Lupig pa'y burikat nimo, gigamit ka, may pa ang burikat. Kay o gamito, naa pa mga higalay bayad. Pero, kaning presidente, gigamit mga higala. Aning mga congressman, mga opisyalis sa DP, ay nako, o mga kontraktor, ambot lang, pilay talinpi niya. Basig siya wala. Pero ang first lady na, mauna din ay dako kaayo mga higalang problema. Ang presidente wala, pero ang first lady na, aman po iya ginadawa. Apil masas binahinay sa 30% mga higala. Na, mauna ay dako kaayong problema. Now, tungod kay ingon ani na, ang nakita na tong physical manifestation sa tuang presidente. Bitay na ang naong, bitay na may galang suwang, nagbitay na mga galang aybag, astang agtang, nagbitay na. Tungod sa mga problema. Meaning, nadutlan siya sa problema. Ang pinaka-problema because wa siya masayod unsaon ni pagsulbat. Punan pa mga higala sa pressure sa mga tao. Like, kaning mga sila, Chavit Simpson, nanawagan na karon mga higala, kinahanglan, imbestigahon yun eh. Kinahanglan na ay manubag sa kwartas mga tao. The Integrated Bar of the Philippines. Nanawagan na po mga higala, wa pa'y labot ang panawagan ni Mayor Benji Magalong ug uban pa nga mga grupo. So, grabe ang pressure mga higala sa presidente karon. Nagsige kag ingon, ikaw mo'y nagbulatlat ani, ingon ka nga mag-imbestiga, kapinbula na, wa pagyug kay na hulma din nga council or task force na mag-imbestiga aning isyuhan ni. So that you can show to the Filipino people nga wala ka natulog sa pansitan aning hitabuan ni. Because this is the biggest corruption in the Philippine history mga higala. Sa iyo ka na bilyon-bilyon ang pundos, Bulacan flood control, kahuman bisag usa ka lublak, wala. Grabe kagarapalan ni mga kaigsunan. No? Pero ang problema, kay pure Ilocano man si Marcos, wa man ni kaliwat hapon. Kaya siguro na pa ni kaliwat hapon, mga higala, nagharakiri na ni. Pero pure Ilocano man, di may maghikog. Diyos, ginoo ko. Di ba? Juvenal Burgos. Mike Adriano, good morning din ha. Charles Anicos, makausap pa maing buntag. Sumahon ni mga higala ang dako kaayong problema na to. Bisag unsaon mga higala o plastar, kining istoryahan ni, ngadto magyapon ni paingon ngadto sa presidente. Good morning sa makausap pa sa mga late tuners nato sa 90.7 Love Radio. Ang kini mga higalang hilak-hilak sa presidente, posible ni nga tinuod. Pero dili ni mga higala luha sa konsensya. No? Luha ni kay naipit na siya. Luha ni kay naipit na siya. Dili ni nigawas ang luha tungo sa konsensya. Kaya kung nakonsensya paunta ni siya, atong una pa niya gihimo. Or upon the discovery of this very anomalous transaction mga higala, naghimo na unta siya og investigasyon dayon. Gipang-suspend na unta dayon niya mga higala kini mga public officials nga involved. Aron taga-agdala ng investigasyon, pero wala man mga higala siya gihimo. Mula na kapin, wa man mga higala investigasyon. Mao ganing niingon na lang ang NBI, si retired Judge Jaime, sa apelido ni Judge Jaime, sa NBI Santiago. They will conduct motu proprio investigation. Motu proprio investigation. But pasabot, no? On its own. Sila na lang, nga naman, kaya ang presidente, wa may gisugo saya nga imbestigahon ni mga higala. Di ba, nag-submit na ba ni Cortes si resignation si Director Jaime Santiago? Pero karon, wa man gidawat. So, they will conduct motu proprio investigation mga kaigsunan. Para maibawaan o kinsa gyoy nagkaukaw aning mga punduhan .
Now, ang pangutana, nganong wala may gihimo, wala may instruction ang presidente nga sayron kining problemahan ni. Sa inyong tanaw, ngano kaha? Sir Demetrio Torrefil, good morning din nag. Happy Monday sa tanan kuno nga mga taga Julayli compound sa may Binugaw, Turil. More power sa issue sa masa. Salamat kayo, sir. Ngano? Sa ako ang duda, mga higala, kini ako lang puning duda. Wala siya mag-order og investigation tungod kay nahimo siyang sandwich karong panahona. Daw bingka siya, mga higala, nga kalayo sa ubos, kalayo sa ibabaw ang iyang sitwasyon. Because if he will conduct investigation, if he will form a task force to do it, or direct the investigating agency like NBI, sama rapod nga iyahang gidabdaban ang iyahang kaugalingong administrasyon. Tungod kay nakabalo siya, one, there is the so-called command responsibility. Sabit siya. Second, tungod kay nakabalo ang presidente nga ang involved ani iyahang pamilya o ang iyahang mga amigo, mga kauban sa politika ang involved. So kung iyahanin paimbestigahan karon, apil siya kasunog. Remember ang iyahang anak? Si Sandro Marcos? O sa mga higala, sa mga nag-alawan nag-approve ani nga punduhan ni. Sabit. Si First Lady, nga gingong kanong naibahin mga higala tanang ma-income ni Tambaloslos. Sabit. Kanin niya ang mga alipores niya itong milabayang eleksyon nga nagpaubos sa landong mga higala sa iyang partido nga mao dahil karoy number 1 mga kaigsuunang mga kurap aning punduhan ni. Sabit. So di modo kung iya mga higalang ipahiluna ang usa ka independent investigation, maapil siya og kasunog. Mauna, nga iyan na lang pasagdan, wala na lang. Igo na siya manawagan. Mga kababayan natin, huwag kayong magalala. Hahabulin natin yung mga corrupt public officials. Anong ginawa mo? Sino yun sila? Paano natin habulin? Wala man gani nag-prescribe mga higala o time kanos akutob ang investigasyon, manner paunsa ikandak ang investigasyon o people involved to conduct investigation. Wala may gi-prescribe mga higala ang presidente nga sama niya na. So paunsa nato? Tuohan ang iyang giingon nga papanagutin natin ang mga kawatan sa gobyerno. Be? Ang mga congressman, nagriko-riko si Tambaloslos. Kailangan talaga hindi nakawin ng pera ng bayan. Di ba? Ingon po ang executive secretary, panghinlo sa mo din na. Panghinlo sa mo din na. Kaya murag ka ng inyuha din ng kuan sa Congress, daghan na kayo din ang kawatan. So nagtinulakay na ron ang mga panuhak. Nagtinulakay na. So karon, paunsa na to masulti. Nga ang atoa mga higalang presidente, kinahanglan nato siya nga tuhuan kay kaning iyahang gipanulti. Tinud-anay na ni. Pausa na to siya tuhuan. Di ba, Kuya John Cordoba, good morning. Pausa na to siya tuhuan. Siya tuhuan. Nga, sablay magyud siya. Bisag asa lilion. Bisag lilion panatos bangags kasilyas mga higala. Sablay mangyod kanunay ang presidente. Di ba? Ayaw po ng bangags kasilyas yun, basig lahi ang ato ang malilian diha. Kaya ako, but pasabot na ko. Bisag asang anggulo na to tanawon. Sablay gyud siya kanunay. Munang niyon ko, bisang pags bangags kasilyas na to lilion. Wala gyud, sablay gyud siya. Bisag asa wala siya lusot. Tungod kay siya mga higala ang presidente, the chief executive, the holder of the sword. Implementation. Mao na girepresentaan anak mga higalang as holder of the sword. Siya ang tigpatuman. Karon sa proseso sa pagpatuman, palpak. Probably giloko ra siya sa mga congressman. Giloko siya mga subordinates, siya mga tao.
Pero that's command responsibility. Dili ka pwede matulog-tulog sa pansitan kung ikaw ang leader. Uy, naunsa ka? Tulog-tulog ka sa pansitan? Ha? Ikaw ang leader? Wa na'y kalainas ba na nga ang asawa mo gipakayon og taman sa ginawa niya siya gatulog-tulog lang sa pansitan nga siya manuntay haligi ng tahanan? Dili na pwede. Oh? Ikaw gyud ang kuan din na leader din na. Now, karon naghilak-hilak. Madala ba ka nighilak ni mga igala ning problemahan ni? Muingon ka ni si Diskaya nga ang kuno na lang nako ipanguli ko na lang ning tanan kay nihilak na si presidente. Oh? Muingon ka ni Tambalos-los nga ipanguli ko na lang ni tanang ako ang nakawat kuyog ang iyahang mga kaubanang mga congressman kay nihilak na si Agaw Bongbong. May tamo ka na. Oh. Lisod na kayo na mga igala. Wala na yun. Damage na yun na. Oh, sa part sa kini nga mga Pilipino. Oh, uneasy magkaitaan niya to ang on-air monitor. Nga ano man oh, mas kusog pa man ang karat. Mas kusog pa ang karat sa audio. Muningon nila, mas kusog pa. Mas gahi pa ang ubo sa imo. Mas gahi pa ang ubo kaysa imo. Oh, ari na lang ko sa ubo kay mas gahi pa paita. O kita tanan mo abot ra bagyo taana. Kita tanan mga lalaki, ayaw gyud mo diag ngisi-ngisi din na. No? Labi na kanang mga PUG driver din ha. Nga nangaon karon sa bull katchoy ni Bik og ni Paul. Ayaw gyud mo panghambog yun. Moabot ra bagyo ang panahon nga giandam sa Ginoo para din ha nga mo relax na gyud dapat bitaw. Now, ato ang balikan. Kani mga higalang tinudlo ay karon nila. Manifestasyon na ni mga kaigsunan nga nagkabulabugay na sila. Oh. Dili nagkabulabugay tungod sa binahinay. Maayo man pagkabahin. Nagkabulabugay na ni sila mga higala tungod kay nakabalo na ang mga Pilipino sa ilaha mga higalang sindikatong trabaho. Oh? So ang itabo karon, save your own neck. Salbaron sa mga congressman ang ilahang kaugalingong liog, ang Malacanang pod mga higala mosalbar pod sa ilahang kaugalingong liog. No? So mao na ang retabo karon din Sinalbaray na lang ron sila mga kaigsunan. Kaya kung di sila masalbar nila ilang sarili, mga daot gud sila. Mga priso pa sila uway siguro. Pero kaning giingon mga higala, no? Ni Bato de la Rosa nga death penalty. Nawagan siyang suportaan ni. Wa man ni problema. Pero dili manggihapon ni mga higala magamit nato ani karong mga kurap. Nga nakasala sa atuang gobyerno. Dili man ni magamit ni kanus apa ni mahimong balaod mga higala, no? Unya taon-taon ato ning klarohon siya. Pero diri sa ta ani mga higalang gitawag na to pagkabuaya ani ato mga public officials. Karon gani plano na pod sa Senado nga paksian ni mga higala gamay na lang ang yata nga budget para sa DPWH, no? Pagkamalas ni Vince Dizon, wa gyud siya kaabot sa maligayang araw sa DPWH. Karon pa gyud hinuon. Nahimo siyang DPWH secretary nga ipit na kaayo ang budget. Magliso na gyud siya din og diskarte ana. Di ba? Basig plano aning Dizon og wa na gyud klarong budget ng DP mo balik na lang ni DOTR, may patos DOTR. Kay dako pa kayo ditong pangwartas DOTR labi na dia sa LTO. Di ba? Department of Transportation mga kaigsuonan o kini nga ato ang Land Transportation Office. Wa pa mabulabog ang pangwarta karon din na. Mas may pag dito na lang mubalik ni si Vince Dizon.
Kaysa bupuyo ron sa SDP nga perting initas matawa pa'y budget karon mga higala kay naa sa hot water na hot seat ang mga public officials. Oh. Now, ang gusto ni Escudero, kaning 250.8 billion mga higala, gamay na lang ihatag sa DP. Ang dako nga pahat, bahin-bahinon sa education, health, o food production, meaning agriculture. Mao ni ang plano. Inay maghatag og dakong allocation sa construction mga higala, ilabi na infra, flood control project. Kay para daw, wala na'y makurakot mga higala ang mga taga-DP. Unya, ug ato nang ibalhin mga higala sa DepEd, health, food production. Ang mga congressman, pwede mangyapon mangamang aning mga departamentohan eh. Kaya mga kurap nga mga public officials na to sa Congress, pwede mangyapon nila kamangon. Halimbawa, food production sa DA. O, ilan na po na mga galang gamiton ang DA. Sa health, ang kana mga galang mga hospitals nga mga pampubliko, pwede na po na nila kamangon ang education. Istoryaho na po ng DepEd mga higala. Kwarta-kwartaho na po na because there was already a history mga higala involving Saldico. Kato mga laptop, mga kaigsunan sa DepEd. Sa health, Saldico, testing kit, mga kaigsunan nga nakontrobersya panahon sa COVID-19. Di ba? So, dili gihapon siya luwas mga kaigsunan. I think, dapat naagyoy himuon, no? Nga lahi mga higala. Wa na gani ni sila pagunita o kwarta ng congressman. Ha? Igo na lang sila mag-allocate. Pero, this process allocation, once approved, diyan na, mag-negotiate, nagsugod na. Ako, kung doha, approve na niya, ihatag ko ni Simuha, pero ang kontraktor ani, ako. Ang kontraktor ani, akong igsoon. Ha? Ayaw yun ni ihatag lain, kaya ihatag lain niya, ako ni bawion. Di ko ni ihatag din na sa imuhang opisina. Ibalhin ko ni oglain. Oh. Ana mga kaigsoon, wala gihapoy solution because, wala eh, kurap. Ha? Kurap kayo. Now, kung maisgot ka nga dapat pang firing squad na sila or kanang gitawag na to mga igalag, lethal injection, death penalty, that is only good in the future. I should say. That is only good in the future. But, for the present scandal mga kaigsunan, dili na magamit nato na bisan pag ma-approve na karong adlaw ng death penalty. Ha? Nganong dili na nato na siya magamit? Because the law is prospective, especially penal laws. It shall only be given retroactive effect even if favorable to the accused. Now, death penalty, that is not favorable to the accused. Ang life sentence, mo na death penalty. Ang reclusion perpetua, mo na ni death penalty. That is not favorable to the accused. And therefore, it shall not be given retroactive effect. And if it is not given a retroactive effect, dili ni mga higala makaber ning nangawkawan ning flood control funds. Di ba? Dili sila mga higala masilutan gyapon ana. Wala mayon ko, that is only good, no? For the future mga higala. But kung mayon ka nga gamiton tana para aning nangungko karon, dili na siya mamahimong applicable. Tungod kay ang balaod nga naa may galay penal provision can only be given retroactive effect if it is favorable to the accused. Mao na kanang plano ni Senador Bato de la Rosa. Maayo lang na para sa sunod. Pero ang pinakainit nga issue karon kaniman ang karon man nahumana mga higala og hitabo. Atoan na lang pangitaon aron masilutan ang mga responsable. So kanang death penalty, bisan pag mahimo na ron balaod, dili na makover mga higala ang mga akusado ni ana. Bisan pag makumbikto sa dili na sila masilutan gyapon mga higala anang death penalty because bawal na ubos sa tumbatakang balaod. Right against ex post facto law or bail of attender. Ang buhat nga dili pa krimen sa diyang naitabo imong himuog krimen, bawal.
ang buhat nga gamay og penalty sa dihang imong gihimo, imuhang himuon karog dako nga penalty, bawal mo na siya ang ex post facto law og bail of attender. Bawal ubos sa tuang batakang balaod. So, ang akong istorya nga maayo lang na para sa sunod. Oh, para magreporma ang mga politiko nga di na mohimo. But pausa na to sila mapanubag. Mao man na ron ang main issue mga higala. Pausa na to sila mapanubag ani karong hitabua. Ha? Pausa na to sila panubag. Kung masintinsyahan sila, reclusion perpetua. Or life imprisonment. Pag-abos panahon mga kaigsunan, gawas. Kay na presidential pardon, na restore ang iyahang civil o political rights. Wala gihapoy ay tabo mga higala. Oh? Taod-taod, ato aning balikan. Human lamang pipila ka mga pahinumdom.
long queues? Worry no more. Buzz. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito para kuyog sa programa nga issue sa masa. Samtang doon na mga higalay, 45 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, balikan na to og gamay, no? Kani manggong mga kontraktor. Siyempre, binuhay ra pod sila sa mga congressman. Mao na ingon ko kaganiha nga kung ingon ana kadako ang nakwarta ni Diskaya sa pagpangontrata mga higala o proyekto sa gobyerno. Unsa pa kaha ang mga congressman? Di ba? Tinaliman ka, no? Mas dako pag income ni LeBron James sa tulo ka tuig mga higala. Ang income ni LeBron James is only $528 million. Ang Diskaya mga higala, $563 million. Gilaliman ka na. Kan kung naingon ana mga higalas Diskaya, kan afford siya na mopalit og 40 ka mga luxury vehicle. Unsa pa ka ang mga congressman? Ha? Nga maoy amo mga higala ni Diskaya. Oh? Unsa pa ka ang mga opisyalis sa DP? Nga mao mga higalay mag-approve sa kabuang sa kontraktor o sa congressman. Mag-approve sa kontrata. Mag-approve, sa proyekto mga higala. Sa kining kontraktor, magdawat sa proyekto nga sinampang ko. O sa pagka. Sa ato pa mga higala, dako yung kaayo ning kwartahan eh. O, Mogay na gingon, this is the most corrupt in Philippine history budget. Di ba? Steve Aligarmi, good morning din sa may SGR Village. O si Mamo Barcelona, mayang buntag. Raymond Dave Manuta Ramos, good morning. Masulti nimo sa ex-post ni Lacson nga we have your back, sir. Kana si Lacson. Namahayag manggod si Lacson nga suportado daw niya ang presidente. Nga naluoy daw siya sa presidente. At pangutana ni Moron, unsa na imong gisuportaan sa presidente? Kanang pagpulga sa presidente? Yes. Pero unsa may gihimo sa presidente? Nga nakadiskubre na siya og ingon ana mga galang kabuang nabay gihimo ang presidente? Wala. So apil lang gisuportaan Lacson ang why gihimo sa presidente. Kanang pagkakaangkaang sa presidente apil nga gisuportaan ni Ping Lacson, Ginoo ko. Taon-taon. Isyu sa masa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio. Balik na may gala, dilis 90.7 Love Radio. Doon na 48 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. So kung mayroon si Lacson karon nga, suportado niya ang presidente tungod sa pagbulgar ani mga higalang anomalya sa mga proyekto sa flood control. Dapat, magsugyot po siya nga to sa presidente nga, presidente, suportado na ba na namo na imong pagbulgar? Pero, usapin ito ang himuon na presidente. Magduwa naman kabulan ng imuhang revelasyon nimo, wa man kay gihimo nga investigasyon. Kasi may paimbestigahon na to, Mr. President. Di ba? Wala man. So, apil lagi suportaan din mga higala ni Ping Lacson ang inaction sa Malacanang aning hitabuan. Igo ragi kalkal mga higala. Kaho magkalkal,
wala may nahitabo, wa man gani tabo ni pagkahuman. Di ba? Mura ra kag ba nga sigig panghagad sa asawa. Sa dihang gihukara na sa asawa, wa man po'y gihimo. Ha? Nagpasakit-sakit man hinuon sa iyang tiyan. Garay. Ha? Mao ni nahitabo. Di attempt mga higala o pagawas ang mga kontrobersyal. Kaya siguro, di naman yun matago, di naman mapugnan mga higala, mugawas man yun nga grabe na kayo ang korupsyon tungod sa flood control, nga bahaan na ito magkaigsunan, di sakyan sa presidente. Ha? Iyahan ang gipambulgar, gipanglaglag na niya ang iyahang mga kauban. Pero ang pangutana karon, nganong dili mapaimbestigahan sa presidente? Nganong hangtod karon magduha na ka bulan, wala man siya gihimo. Nahimo man siyang inaction. Inaction man. Aning problemahan ni. Tungod kay nakabalo siya nga sabit ang iyahang pamilya ani. Siya, iyang pamilya, iyang igagaw, iyaha mga higalang, mga kapartido o mga higala. Ha? Walang di na siya mga risgarog investigasyon. Sa laktod, kanang iyahang rebelasyon karon nga gisuportahan ni Ping Lacson, pang paatik-atik lang na aron ingnon nga naglagot siya sa mga corrupt public officials. Naglagot ka, pero wag kay gihimo ikaw presidente. You are the highest public official. Wag kay gihimo, naglagot ka. Ha? Naglagot ka kay dili na nimo maimbestigahan tungod kay nasayod kag kinsay mga sabit anang trabaho. Mao na nga tama ng panawagan nga mo step down na siya. Di ba pati si Chavit Singson? Wala na, nangisog na, kabalo mo ni Chavit Singson, usar ba ni sa mga sponsor, mga igala ng mga idsa din ng mga people's power. Wala kabalo. Ang kini mga higalang IBP, naghimo na po ang IBP mga higala o ilahang kaugalingong investigasyon o niya Committee on Good Governance. Ngano man? Ngano naghimo man ng IBP ani? Because sila mismo may gala na sayod nga ang ato ang governance sa pagkakaroon is not good anymore. Maghimo ba gud na Committee on Good Governance ang IBP kung kabalo sila nga maayo ang pagpadagan, tama ang pagpadagan sa ato ang gobyerno? Tungod kay nakita nila mga higala nga dili na mao ang pagpadagan sa gobyerno, mao na ang IBP, Integrated Bar of the Philippines, nagtukod mga higala o Committee on Good Governance to aid the people, to aid this government nga nagkagidlay na mga higala unsaon ni pagpadagan ning ato ang gobyerno karon. May rason. So wala na Dapat ang presidente have to step down na mga higala aning panahuna. Wala, di nakatumanon sa imong mga sakop. Tagaan kag report nga nahuman na ang flood control projects Bulacan, kauman bisag usa na kahalublak, wala. Tanawa ra guna, di ba? Usa na mga higala kada kong binuang ng istoryahan, gipabasa pag yun nimo ato sa imong State of the Nation address. Formal mga higala nga pakigpulong, paghatag og report ngadto sa mga tao unya kahuman, di tinuod, palakpak pa ang mga buayang congressman mga higala pag ingon nga grabe ang nahumang flood control project, kahuman sila mismo nakabalo man na sila nga wala kay ila man niya gipangidlom ang budget. Nakabalo sila Sila nag-allocate mga higala. Sila mo'y nangwarta. Sila mo'y nagpili kinsay mo kontrata. Papasabot, nakabalo sila. Pero nga nung pag-report sa presidente nga maraming flood control project ang natapos na, makaginhawa na ang taong bayan, sa mga problema sa baha. Nga nung namalakpak o gapil ng mga congressman, palakpak, paraway bulabog, nakabalo naman dahil silang bulabog di ay ang mga project kay giidlom ang pundo. So,
wala na mga higala. Lisod, no? Lisod na, wala na gid. Muna nga kaning mga panawagan karon. Mga pagtipon-tipon mga higala aron nga ipaabot nga na sa Malacañang that the president must resign now to save our country. Mauna ang pinakatama. Because ang resignation is allowed. If you cannot advance, you better discuss. Di na kaya eh. Dili na kaya sa powers mga higala ni PBBM actually. Wala na siya. Wala siya pugong. Kay maldito po kayo ng mga congressman. Hasta ning mga taga-DP. No, kini mga opisyal ani mga opisyal sa gobyerno nga involved aning corruption. Kay ilang gisabit ang first family. Ilang gidamay ba? Para dili sila mga higala sintrohon sa presidente. O sa pagsintro sa presidente nga apil man ang iyang pamilya. Magkandak ron ang presidente thorough investigation ani may higala problema ha. Pag-abos tumoy-tumoy, apil man si Sandro, apil man si First Lady. So, mas maayo pa, di na lang. Maingon na si First Lady, muhong-hong na nga mahal. Ayaw na nang imbestiga kaysa tumoy anak, naarab ako dito nagtuwad. Garay, patay ka bata ka. So, igo na lang mga higala sa pagpatulo sa luha. Crying in the rain. Hasta ang mga Pilipino crying in the rain. Kay inig ulan mga higala, hilak ang mga Pilipino kay magbaha na pod, anod na pod ang ilang gipampundar nga mga kabtangan. Hilak kay di na pod sila katulog, adto na pod sa evacuation center, crying in the rain. Diba? Dinisarte. Good morning din na. Mauna mga kaigsuunan ang dakong problema. Oy, sa mga DCCian, Davao Central College alumni, karong pizza 20 diya sa Toril Gym na ay dako din hang kumbati sa to ang alumni. Dito, get together. Ayaw kalimot, markahin na daw na inyong kalendaryo. Para dili gid mo makalimot. Bring your own baon. Pagdala mo glitson para sureball di mo mga paso mo. Bitaw. Pero nindot na kay kita-kita mo sa inyo ang mga batchmate, schoolmate, classmate. Usab nang now, na uban nagwapa, nagwapo, napoy uban may gala, natiguang na kaayo. Ana man na. Na bright kani adto nga wa makapalit og brum-brum, di mo adto kay maulaw. Kanto mga igalang mga sagoy nga ni Asinso, mao toy mag-una-una dito. Nagkaroon na ng reunion mga kaigsunan. So, atong balikan. Kaning flood control, wala na. Kaya investigasyon, wala ni mga igala. Iyo si Director Santiago, mag-conduct sila og motu proprio in behalf sa Executive Department. Well, okay man na. Motu proprio on its own. But pasabot, walay sugo, walay gasugo. Sila lang, mag-conduct sila og investigation, motu proprio. Investigation. Kay naa daw sila igahom anang motu proprio investigation because there is a probable cause that the crime has been committed. So they will conduct an investigation. Atong paminaw may gala, and that's behalf of the President. Dili ba na ulaw? Nga ang imo na lang tao moingon nga kami na lang imbestigahan ni Mr. President. Wa man jud ka magsugo sa mo ani, wa man ka mga risga diha. Wa man ka dinha mangisog. May pamang nalibang nimo kay nangisog pa pag kumot sa iyang ilo. Wa pang nalibang. Kay nangisog pa mga igala. Ni kumot og ilo, nangisog. Kumot sa ilo. Si Tiago Bangkilan. May pa si Tiago Bangkilan di ani ni Pangulo. Kay nangisog pa. Sa diyang ni kumot sa ilo, nangisog. May pa si Tiago Bangkilan. Now, Tiago Bangkilan. Igo na siya pagpatulo sa luha. Wata kabalo kung drama ba, wata kabalo kung nakonsensya ba, wata kabalo.
Na-pressure na siya og ayo, di ba? Na kuha na siya o si tawag ana kana ganing depress. Makabuang ba yan ng depression? So, kung niila ka kay na-depress na ka kayo, better nga mag-leave of absence na lang. O step down, magparehab para at least kini mga higalang investigasyon matagaan gyud ni og dalan. Manubag ang dapat manubag. Kaysa pagkakaron ang mga corrupt congressman, ang ilahang gipasanginlan ang executive, particularmente na ang DPWH. Siyempre, nakakwarta man po ng DP. Moingon po DP, gamay raman na muna kwarta, kamo may dagko kwarta din na. Kahuman, ilapong dutan ang kontraktor. So madugay mawara gyud ni mga kaisunan ng istoryahan eh. Pero ang kwarta sa mga tao di na mabalik. Na, tapos na. Why na nga priso? Ingon nila nga perting mayuhag yun pagkaplano mga higala ni Tambalos-los ang pagkawat sa kaban sa gobyerno. Limang ka atong lima niya ka hatag-hatag may galag hinabang lima, ma-ex, tupad. Usa pa to, basta lima to kamo. Kabaw mong pilay na gasto ato. 194 billion mga higala. 194 billion. Wala yun na si Senador Marcolita. Mas maayo pag ato na lang nang i-convert ngadto sa payment nila sa electricity. Sureball pa nga mopaingon sa mga tao, sureball pa nga dili makungko aning mga politiko ang pundo. Katong mga naay monthly kilowatt nga 200 to 234, libre to. Gobyerno ang magbayad. Kaya ang sumada na, mas gamay, aning ayuda-ayuda may galang ipasiugdahan ni Tambalos-los. Naara sa 25 to 27 million Filipinos ang pwede maka-avail. Ang mamahimo mga higalang gasto ana is 120 billion lang. Kaysa 174 billion may higalang nga ayuda ma-ex tupad kung sa pana. Nga mo gasto mga higala ang atong nason og 194 billion. Makasave pa ta og 74 billion mga higala anang planuha. Muna'y sugyot ni Marcolita. Wa pa'y politiko nga magpasikat-sikat nga mao'y ng hatag. Di ba? Dili pa magamit sa pamulitika mga higala ang kwarta sa mga tao nga giunay ra tagluto dahil sa mga panuhak dagko. So, nindot na nga plano. Wala na talaga, kanang ayuda, wala na siya. Nagtudlo lang ta sa mga Pilipino nga mahimong makililimos. May pa ang mga badyaw, kay gudyaw na, kay maligya nagsapatos. Ang mga dili badyaw, nagpabadyaw-badyaw karong panahon na, sige mga igalag, hangad anang ayuda. Sige hangad og ayuda. Dapat walaon na. Idiretso na ngadto sa billing nato. 25 million ngadto sa 27 million Filipinos ang makapahimulos ana mga higalang planuha. Mas gamay pa ang gastuon sa gobyerno, sureball pa nga walay makakwarta, makapangurakot nga mga politiko. At least ma-unload po ang DSWD. Ma-unload po ang DSWD kay ginagamit man ang DSWD ani mga higala nga front. Diba? Kanindot anak mga kaigsunan nga plano, makasave na sa kwarta og 74 billion. Ma-unload ang DSWD. Wala na mag-grandstanding ng mga politiko. Di nila magamit sa pamulitika. Sureball nga moabot ang tabang sa gobyerno ngadto sa pamilya. Dili na magamit sa tungit, kapitals tungit, mga igalag, online casino. Kay mao man na uso. Tungod kay, diretso naman. Na kay 200 to 234 kilowatt, libre. Gobyerno na ang magbayad.
So ang estimated mga higala nga beneficiaries ani is 25 to 27 million Filipinos around the Philippines. Mao nay giplano mga higala ni Marcolita. Nga nagyango-yango ra pod si kining Rap Recto ang ato mga higalang kuan kining finance secretary. Good Samaritan, good morning din na Neil De Leona. Maayong buntag. Nagpa-attendan, suggestion, ang mas maayo ana mapinalti ng mga nangawat. Asa naman pero si Tita Sindanya yun nga sabaan kaayo kay dihado kuno ang taong bayan. Kana otro po na ato narong istoryahan taon-taon. Kay ang mga front sa mga NPA, kining mga komunista may gala sa Kongreso, nisakay na po sa isyu. Di ba nakasapi man silang apil kang tambalos-los, kay apil sa dipirma sa impeachment. Natagaan silang budget po mga igalang 150 million. Di ba? Nakasapi man sila. Nani Shell Abingke, good morning din na. Diya napita siya Storil. Ya mga parents, sila Baludoy o si Rose o Binke. Good morning. Di ba nakasapi ni sila? O wala man mo flood control ka, di wala man mo kay mga ghost project din na asa ninyo gidala ang inyong kwarta nga hinatag ni Tambaloslos. Aron nga makapirma mong apel sa impeachment batok sa Vice President. Natagaan ni sila. Asa ninyo gidala? Dapat kani apilon po nag-imbestiga mga higala. Kay nagkakusog ra baron ang recruitment sa mga NPA nganha sa mga patlang barangays, labi na nganha sa mga depressed area o nganha sa mga eskwelahan. Basig mauna ning mga kwartahan gikan sa mga congressman nga makabayan black gigamit nagpagpang-recruit mga higala aning mga estudyante o kini mga higalang mga naadinha sa depressed area. Dapat apilo nag-imbestiga. Kaya nagsakay-sakay na ba niron? Flood control scandal. Kunya, ang inyo asa man po na ninyo gipandala ng inyong pundo. Naba mo project nga gipanghimo din na? Basig to ana ni paingon nga to sa inyo ang recruitment anang pagkainti. Alfredo Zio Kraba. Good morning din ha. Ang Maharlika Pans, asa na daw? Asa ng Maharlika Pans? Pati naghana mga igalaw kwan. Ginapangita nga mga pundo karon ang mga Pilipino. Mo gani ni gingon. This is the most corrupt administration ever mga higala. Sobra pa ka-corrupt sa iyahang amahan. Guba ang kamada ng Pilipino. May patong iyang amahan kay naapay mga landmark nga mga project may gala nga nahimo although corrupt gyapon. Pero kini wag yun mga higala, puro problema ang yatag, puro corruption ato madunggan. Wala ginahimo nga mga project. Wag ginahimo mga higalang kaayuhan para sa mga Pilipino. Karon di pa mga higala muluwat sa katungdanan. Usa pa'y dugay-dugayan din na sa Malacanang nga wa man kay mahimo, wa man kay nahimo. Ang mga tao di naman mutuos. Ultimo, ang IBP, usa ka lehitimog, respetado mga higalang organisasyon. Nagtuko na Committee on Public Governance because ang atoang sistema sa panggobyerno karon wa na'y klaro. Nagtuko nag-desk para mo atiman ana mareklamos korupsyon kay nakabalo na ang IBP nga og asa na nato isangat ng kasos korupsyon purnada ra gyapon. Purnada ra gyapon. Taon-taon ba gala? Ato ning balikan. Human lamang pipila ka baga pahinumdom. Isyu sa masa! Isyu sa masa!
Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 3 ng umaga, huling namataan itong si Severe Tropical Storm Tapa na dating si Bagyong Lani sa layong 910 kilometers kanluran ng extreme northern Luzon. So may taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 95 kilometers per hour, pagbugso na umaabot ng 115 kilometers per hour. Yung movement nito ay north-northwestward sa bilis sa 15 kilometers per hour. Yung bagyong ito ay malayo na sa ating kalupaan at wala ng direktang epekto sa panahon sa ating bansa. Patuloy naman yung pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko dito sa areas ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Posible itong magdulot ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw dito sa silangang bahagi ng Visayas at sa Mindanao. Samantala, sa Metro Manila at talalabing bahagi ng ating bansa, magpapatuloy itong generally maaliwalas sa panahon, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so for Metro Manila and the rest of Luzon, asahan natin itong generally fair weather ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Sasamahan lamang yan ng mga usual late afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 31 degrees sa Tuguegarao at 22 degrees Celsius sa Baguio City. Maximum temperature forecast for Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, 32 degrees sa Legazpi at 29 degrees Celsius sa Tagaytay. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ang silangang bahagi ng Visayas-Mindanao area. Dahil sa easterlies, particular na sa mga lalawigan ng Caraga at Eastern Visayas, asahan natin ang makulimlim na panahon ngayong araw at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. So mataas sa tsansa ng pag-ulan ang ating inaasahan over these areas, kaya maghanda po tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha or landslides, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantala sa Palawan at talalabing bahagi ng Visayas, so Western Visayas, Negros Island Region at Central Visayas, pati na rin dito sa rest of Mindanao, sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Barm, Socsargen at Davao Region, ay maliwalas sa panahon rin na ating inaasahan. Posible may mga nararanasan tayong early morning thunderstorms ngayong madaling araw, especially nga dito sa bahagi ng Davao Region. Pero hindi naman natin inaasahan na magtatagal yung mga pag-ulan na ito for the remainder of the day. So buong Visayas at buong Mindanao, hindi magtatagal yung mga pag-ulan na ito. Pero late afternoon to evening, posible muli na mabuo yung mga kaulapan o yung mga thunderstorm clouds at posible magdulot ng mga biglaan at panandali ang pag-ulan. So maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius, 32 degrees rin sa Puerto Princesa, 33 degrees sa Iloilo, 32 degrees Celsius sa Cebu at 30 degrees Celsius sa area ng Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees, 33 degrees sa Davao at 33 degrees sa area ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so Tuesday to Friday, wala tayong inaasahan ng mga magtatagal na pag-ulan dito sa ating bansa. So yung prevailing weather system natin ay yung easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko. So asahan natin yung bahagyang pagtaas ng ating maximum temperature, especially sa dakong tanghali hanggang sa hapon. So generally fair weather throughout the country. So hindi nangangahulugan na wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Posibleng pa rin dyan yung mga usual late afternoon to evening na mga paulan na dulot ng thunderstorms, especially nga dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya patuloy tayong mag-monitor ng mga thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating mga local Pag-asa Regional Services Centers sa ating mga lokalidad. At haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:03 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga thunderstorm advisories or rainfall advisories sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Services Division sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts
at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 15 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Bobong Lopez naminaw sa may Karkur, New Corilla. Uy, good morning ninyo niya mga taga New Corilla. Mayong aga din sa mga taga New Corilla. Naghanarbag yuta po din ang ipamaligya sa New Corilla, no? O nindot din na kay Davao Light na mutik over sa Corinte sa New Corilla, Davao del Norte. Alright? Now, kini mga igalang istorya aning kuan, no? Daw katawanan lagi. Kay ang atong presidente mga higala, pilihon lang siya ni Tiago Bangkilan. Oh? Pilihon lang siya ni Tiago Bangkilan. May pas Tiago Bangkilan, nagkumot lag ilo mga higala, nangisog. Nangisog na, kumot lag ilo, nangisog. Pero ato ang presidente, gikumot-kumot na mga higala pag-ayo ang kasing-kasing sa mga Pilipino. Tungod aning mga binuang, tungod aning mga higalang epekto sa binuang nga gihimo sa tuwa mga opisyalis gobyerno, wa gyud mangisog atong presidente mga higala. Igo ra ni hilak. Ningo ra siya nga I am not unsa to? I am not upset. I am angry. Inya pagkahuman nihilak mga higala pagkaluoy na lang sa ato ang presidente. Wala daw siya masuko. Naglagot daw siya. I am not upset but I am angry. O kauman nihilak. Kasi may gihimo. May palagi si Tiago Bangkilan kay nagkumot lang ilo mga higala. Nangisog pa. Ato presidente gipangkumot na ang kasing-kasing sa mga Pilipino. Wag yun mangisog mga higala ang ato presidente. Sus, Ginoo ko. Wag yun mangisog sa pagpaimbestiga. Mangisog aron ilhon kinsay mga responsable. Mangisog aron mapriso. Kining mga responsable aning trabaho mga higalang sinampangkong. So, kasi malauman pa sa mga Pilipino alang sa musunod pa nga mga tuig kay 2028 para ba siya kuto? Di ba? Mula nga panawagan nga mas may pag mo step down na lang presidente is proper. Karong panahon na. Kasi ingon ni Chavit Singson. No? Nanawagan siya sa mga Pilipino nga magkahiusa para masolusyonan kining nisgutan nga problema. Dapat pag-usapan at kumilos. Muna ingon ni Chavit Singson. Mag-usap tayo at para kumilos. So, usabot pasabot ana niyang kumilos. So, mura og nagkalami na ni mga higala rong istoryahan. No? Nagkaway lami ang serbisyo mga higala sa gobyerno pero nagkalami mga kaigsuunan ang isyu karon. Kaya nga bisto na ni sila, giunsa nila pagkungko ang kwarta sa mga tao. Paita. Now, otro po ning Makabayan Black. Nag-apil-apil, mupapil na po. Wa mag yun issue ni silang dili papilan. Ano siya issue permi? Issues kababainhan, kabataan, ekonomiya, mamumuo, tanan. Naagyo na sila permi. Naana sila issue. Pero ang pangutana na to sila, unsa man na? Ang pangutana na to dili, unsa inyo pong gihimo na yung pundong na harbat gikan kag Tambaluslos? Wa man putay nakita ninyo inyo ang project ninyo.
Wala nagduda ang mga tao. Nabasi ka ng punduan na inyo nang gigasto na po ng recruitment pagka-NPA ng mga eskwelahan din na o diya sa mga depressed area. Ha? Kaya na naghan na baro mga NPA na. Di ba? Panahon ni Digong, wala na. Atong mabalitaan, mga NPA ni surrender, sakay aeroplano, gisuroy dito sa Malacanang, gipakaon og lamian, gitur. Oh? Karon, balik na po ni mga igalang inkwentro-inkwentro, na naghan na po sila. Why? Makarecruit naman sila kaya na may funding sa mga galang gihatag ang Kongreso aning mga legal front sa mga komunista. Oh. Diba, Rodrigo Montibon, good morning, Naminos by Pampanga, Santo Domingo Village 2. May buntag ninyo din. Mga taga-Katalunan Grande. Naglanog-lanog na to ang signal din. So wala na ta mga igalay. Ang ayan pang hisgutan pag abot din hang dapita. Ay nako. No? Tapos na mga igala ang boxing. Wala na ang kwarta. Hurot na mga igala. To na si Diskayas Hanoy. Oh. Si Ko. To ang mga igala sa East Coast. Amot asa dapita ng East Coast nga estado sa kining US. To daw dito. Kaya nahubagan na po siguro tugbugan. Oh. Ang presidente dili gahilak-hilak mga higala. Ang tambaloslos nagsigig sumay-sumay sa iya kung unsay istorya sumay-sumayon na siyang tambaloslos. Investigasyon. Panubagon. Sumay-sumay ra siya mga kaigsunan. Unsay maani sa mga Pilipino ani nga kaayuhan? Wala. Mas maayo pa muluwat na sa katungdanan. Awar si Singson. Makahulugan ang statement ni Chabit. Dapat magtipon-tipon ang mga Pilipino. Mag-usap paano ayusin ang gobyerno. Kay kalat na kaayo. Di ba? Raul Kiamco, Kramudmud, Babak, Samal. Uy, good morning din. Gisnel Salao, may buntag. Pag-usapan kung paano ayusin ang gobyerno. Makahulugan na mga igala nga statement din ha. No? Makahulugan nga statement na siya. So, kamo, gahuna-una aron diag unsa na inyong ginahuna-una. I-appeal ni sa inyong gihuna-una. Kaning statement ni Chabit Singson. Importante kaayo ni mga igala. Kay numdo mo panahon ni Irap, usa ni siya sa mga sponsor. No? Sa People's Power. So, dili ni dapat mga igala baliwalaon. Wa ta masayod og unsa na roy gipang plano nila dinha. Kaya to ang presidente naghilak-hilak na lang man mga higala. Imbis mangisog, isog pa man si Tiago Bangkilan sa iyaha. Taud-taud, balik ta man lamang pipila ka ba nga pahinomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa... Balik talaga lang din sa ito kuyog sa 90.7 Love Radio. Doon na 24 minutos sa kalabay human ng alas 8 sa buntag. Una tamambak nga ito sa banpag mga iskutanan mga igala. At padayon sa tuwa mga iskutanan karong buntag. Ayaw kalimot, nagsugod na ang ato ang papromo din sa ato ang programa. Ang huli kaday, huli kadung, daog kag brum-brum. Ang duration ani sugod September 1 to January 31, 2006. Onya, kada semana, kada biyernes, sugod ng biyernes inday kubal-kubal.
Sugod nung umabot nga Biyernes na ay 5 ka winner o 5 ka mga grocery packs. Unya kada bulan, no, last Friday of the month, raffle punta 5 gyapon ang winner. Tag-usa ka sakong bugas. Sako na isulod dili nang sako lang sa bugas, sako nga na isulod. Unya naa pag grocery. Ayan, 5 pud ka buok kada bulan. Pagkahuman, sa ato ang grand draw, brum-brum na o uban pang papremyo. Simple lang kayo, maminaw lang mo din sa programa ang issue sa masa, masakpan mo sa ato ang team nga nagapangronda din na amoy coupon. Nga mamahimong mo qualify ka sa ato ang kining mga draws. Nya alang adto sa mga drivers, kanaman po daghang naminaw na to nga mga drivers, matagaan po mo coupon, kung dili, adto lang mo sa to ang istasyon. Sa May R. Castillo, Agdao, niya to ang dakbayan sa Davao. Fill up mo dito coupon po para ma-appeal yung pangalan. Kaning mga naminaw sa ato na ay manawag, no, labi na kining mga nag-a-appeal sa to ang programa, na ay manawag sa inyo nga magpaila nga taga Love Radio niya. Kahuman, istoryahan mo na ay mga coupon po nga ihanyag sa inyo appeal mo, himuan mo, kwaon ng yung mga detalye, isulod po na dito sa ruleta aron ma-appeal mo og ma-appeal yung pangalan, no, mo qualify po mo sa kining ato ang pabola mga premyo na to, raffle, sa kining weekly, monthly o sa to ang grand tawag na tog event, no. Basta motor, unsay brand sa motor, inday kubal-kubal. Unsay brand? Sige. Ato na kung unsay brand, ato ipagawas ang picture ana, di ba? DJ Sweetheart. Wa naman nakapagawas DJ Sweetheart sa tuang kuan. Kining unsa ni? Kining ato ang plug na to. Kana, mo na siya. Huli kadong daog kag brom-brom. Ayan, ayaw gid mo kalimot ana. Simple lang kayo, maminaw lang mo diri sa programa. Anhaon na mo sa grasya. Asa mo na imutang, anhaon na mo. Grasya. Alright, si Eva Tongson. Ayan, good morning. Sa may Katalunan Grande na dahil sila nagpuyo. Salamat kayo. Ma'am Susan Gadiani, good morning sa mga taga Balyok ug Lubugan. Mayong aga ninyong tanan. Doon na 27 minutos sa Nikalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Aritaan ning Kang Bato de la Rosa. Namang ingon nga pamulabog na lang man ang Kang Bato. Sige gustoan ng death penalty. Dili man na siya makatabang aning problema karon labot sa investigasyon kay human naman bisan pa og mahimo ng balaod ang iyahang death penalty law. Senate Bill 1343, di mangyapon na siya ma-apply aning mga kawatan sa kining gobyerno karon. Nga mao responsable aning pagpangawat sa bilyon-bilyon nga pundo nato dinha sa kaban sa gobyerno. Tinuod na siya. Kaysa ako nang nasulti kaganiha. Kung mahimo maning balaod dayon karon, ang buhat mga kaigsuonan nga pagpangawkaw, inon nato corruption, plunder, malversation, dili naman makaber aning death penalty Tungod kay nauna na mga higala ang krimen kaysa balaod. Expose facto law ang tawag ni ana. Dili pwede nimo nga patasan ang penalty nga sa dihang nahitabo o nakomiter ang krimen, ang penalty reclusion perpetual lang or life sentence karon imong himuon og death penalty. Sa mo nang niingon ko kaganiha nga this is only good, no, for the future corrupt public officials. But for the present corruption mga higala na pertingil niga sa kasaysayan, no, sa Pilipinas, dili ni siya mo apply. Kung masilutan man ni mga higalang, mga tawanan ni, diara yun ni kutob sa reclusion perpetua or life sentence. Reclusion perpetua
kung ang ilaha mga higalang ilahang conviction manukad dinha sa Kodigo Penal. Reclusion perpetua ang tawag ana. Pero kung ang ilaha mga higalang conviction manukad sa special law, like take for instance plunder, RA 3019, ayan, special law, tawag ana life sentence. Pero pariho ra na sila mga higala og epekto alang sa nangutana og unsay kalainan sa life sentence o reclusion perpetua. Pariho ra na sila. Kaso lang sa life sentence, ang na-violate is special law. Sa reclusion perpetua, ang na-violate is ang Kodigo Penal. No? Kung ang revised penal code nato mga higala maoy imuhang na-violate. Mao ra nay kalainan nila. Pabariho ra na. Life sentence dili ma-apply. Kay nahitabo na ang krimen. Una pa napanday ang balaod. Expose facto law. So kaning kang Bato de la Rosa, pwede na ni padaplin-daplin na sa ni unahon ta siguro ni senador nirong mga kuang makumbikto gyud ni. Kay mao magyapon mapanday na nimo yung balaod karon di magyapon na mo apply sa ilaha. Di sampag matuman ang death penalty nimo ang balaod dili naman na applicable sa ilaha. Kay nahuman naman nilag himo ang krimen wala pa nang imong balaod na hitabo. So walay retroactive effect sa laktod nga pagka istorya. Kanang kang Bato de la Rosa nga gipropose og katong sa congressman sa Zamboanga nga dapat death penalty ang makumbikto ani mga higalang gitawag na to og graft and corruption, plunder, malversation of public funds and public property. Dito na lang ta mag-istorya ana sa sunod pohon nga makahimo. Pero better nga mahimo na siya nga balaod, di ba? Bong makasampon, good morning din na, naminaw sa sakyanan. Kuya John Cordoba, may muntag. Listener, shout out. Bunso, naligo ni Karun sa Mergrande Beach. Uy, ligo na mo na sa Mergrande. Si Danantoni Anino, good morning. Shout out kay Zay, kay Pharmacy from Toril, naglanog-lanog. Ang imuhang programa din. Salamat kayo sa inyong pagsalig sa atuang programa. So, muna mga kaigsunan, ang implikasyon anang proposed Senate bill ni Bato. Dili na siya mo apply aning problema karon. Ang gipangita manggod, okay na siya, what problema na siya, no? For the future. Ang ato manggod karon, ang focus sa mga Pilipino karon, kani manggong iskandaluhan kani karong naitabo na. Usaon ni nato pagpatubag, pagpauli kanang mga kwartahan na, nga gipanggasto naman na mga higala sa tuang mga corrupt public officials. Di na nakasintro. Pero dako the most scandalous budget mga higala so far sa Philippine history. Wa na tani. Karon mag-budget na pod mga higalag trilyones. Ang nagasto sa flood control alone ni Bongbong Marcos sulod sa tulo ka tuig, trilyon na. Trilyon na. 1 trillion 001.001 trillion ang nagasto na niya. Pildi niya PRRD, pildi niya Pinoy na humana ang term sa duwa ka administrasyon mga higala 400 billion plus lang ang nagasto sa flood control. Siya trilyon tulo pa lang katuig mga kaigsunan. Tiya mo na, unsa kadako mga higala ang iyang gigasto. Napay siya nabilin almost 3 years, mag-budget na po na og flood control. Muna ninyo si Jesus Cordero, dili na. Kay kurakuton gyapon na. Bali na to sa health, livelihood, o din ha sa education. Unya, unsay assurance sa mga Pilipino nga di gyapon na kurakuton. Nga kaning mga departamentohan ni notado man pud ni mga higalang kurap ko. Kanong nasulti man nimo dyan nga notado ng mga kurap nga departamentohan na. Tanawa to kung sa tong laptop. O sa nitabo to. Ang supplier ato si Saldico gyapon. Kung sa nitabo ng laptop sa DepEd, perting dakuan na may galang corruption.
Ang testing kit, kinsa supplier, panahon sa COVID, saldi ko, gihapon mga higala. Ha? Grabe ang korupsyon. Nahulog, tagpila tong testing kit, pati mahala, ang buhok. Ha? Nahulog, kalimot kong pila tong computation na to. Pati nakuha mga higala. Di eh. Oh, di iagi mga higala ang fundings. Mag-dispersal mga higala, hayop. Pagyat kay hayop, paliton mga galag barato, ibalhin dito speakers barangay, dito dispersal, pabayras gobyerno perting mahala. Ha? Mga kanding, wa wagig balbasin, wa magkatilog, balbasin ang kanding mga gala. Di palit o perting mahala, kauman, di dispersal dito speakers barangay, igor ang ibalhin ang kanding, kauman, ang presyo mga kaigsunan, nag times 10. Tanawa na guna. Oh, katong panahon nila Sid Ungab kaniadto. Ha? Agriculture man to. Nakunuhay, nakadawat ang mga barangay, kapitan, mga higala, og traktor, water pump, seedlings, sprayer, gipapirma mga higala, kahuman. Wa man di nadawat di, gipapirma lang. So, kaning mga departamentuhan ni, naanan ni mga history. So, dili ta maka-assure, dili ta makasiguro mga higala aning istorya ng Chis Escudero nga maundang ang korupsyon kay ibalhin dito sa health department, sa agriculture department, nga na sa education department, wala gihapon na kasiguraduhan. Oh. Posible gihapon na nga kurakuton gihapon na mga higala. Ha? Giagi lang sa laing department kay sunog na kayo ang DPWH anang istorya sa construction. Pero maura gihapon na. Surambawon na gihapon na ang mga kurap na to nga mga congressman. Oh. Surambawon na gihapon na. Ha? Inday kubal-kubal. Good morning din na. Naanap po ni pag-reach siguro ni. Oh. Good morning, kang paring Sam Montaner. Ha? Wag yung kuha si boss og flood control project kay kabalo siya nga daghang anomaly anang flood control project. Way mga kabilya, walay kanang sheet pile, no? Kada bang bakal ba nga kuan una butangan mga higala og beam. Sheet pile may tawag ana. Nang bakal nga itaroy na sa kilid. Una maghimo mga higala o kanang kuan. Naman ko statement gipagawas ang Ulticon Builders nga di daw sila apil anang mga anomalya karon sa flood control kay wa daw sila nagadawat og project nga flood control. Wa kay project ana. Ang flood control wa tay problema din na. Wa na tay isgutan din ang flood control, di ba? O may muntag din na sa mga taga UBI. Naminaw po na sila din na galanog-lanog ng ilahang monitor. Kanang Ulticon Builders, mga higala ni Gonzales. Pamilyang Gonzales, may buntag ninyo din. So, mga malaron, ang mga local government, di nindot ka proposal. Paminaw mo. Atong una manggod, giwala na ang gahong mga higala sa mga local chief executive like mayor, governor, mayor of the municipalities, mga higala in cities. Nga mag-identify o kuan kining tawag atog monitor aning mga project nasyonal. Kay komo nasyonal, LGU lang sila, diwala sila mga higala. So congressman na lang ang magtuak-tuak, DP o kaning contractor, maoray magsabot-sabot mga kaigsunan. Morning, naitabo ni ingon ani. Karon, gusto nga ibalik ang proposal, ibalik ang gahom sa local government nga maoy mag-identify og project within respective area of responsibility. Dili na pwede nga si congressman na lang magbuot-buot sa tanan. Dapat iyahang isang guni. Ganha sa local government, unsang project ang iyahang gusto himuon, dapat na ay approval. Tama lang, because na ay zoning mga higala ang matag local government. Halimbawa, maghibuo kag covered court, asa na mo ibutang? Di na pwede din na, kaya ang local government na ay laing project ng butang niya. Dapat in harmony mga higala, ang lokal og nasyonal. Dili kay magpatas-anay og ihi kinsay hawd between the local and national. Kay ang kini mga higala mga congressman, national man ilang budget. Iagi nila DPWH sa kanang mga infra mga higala. So ang lokal wala, igon na lang siya mudawat, ana, wa sila mahimo.
bisan og nakasupak sa ilaha mga higalang zoning, ilahan na lang dawaton. Amindahan na lang ang zoning, mo-adjust na lang sila mga higala. So, dapat they will work in harmony, in unison. Tama na, ato na yung mga higala o niyang balikan, ha? Kuman naman pipila ka mga pahit. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik ta mahigala dili sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 42 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, apasumpay mga higala aning istorya may tungod sa pagbalik kuno no sa gahom sa mga local government aning mga proyekto may higala nga national. Moingon ta din nga tama lang yun, no? Nga ang congressman mga higala mangonsulta sa local government ug unsay proyekto nga ilahang gikinahanglan nga matabangan pinaagi sa national budget. Halimbawa mag-propose ang local government nga congressman ikaw may dakog kuan din na mahimo. Kaning tulay sa ato ang lugar pangitain ni dito budget sa Congress. Paglabi dito. Oh. Di ba? In harmony mga igala dili karon kay matingan na lang ang mga local officials. Uy, na may tulay di ang gihimo. Ha? Patingalan na lang mga local officials. Ano naghimo mo siya tulay din nga di pa man na dapat butangan din nagtulay kay di man di iagi ang karsada kanang nagtulay naman sila wa may karsada din di ba? So wala mga higalay harmony pag abot sa public service ang national ug ang local. Kaya ang ato ang gi-elect nga national official nga congressman mga higala magbuot-buot ra pug iya kay naa po diya siya ilang agenda nga panahon mo expire na ang term pagka congressman mudagan po diya siyang mayor. Oh, ang utok puro mga higala pamulitika, no? Ang utok puro pamulitika. So dapat in harmony. Oh, i-approve sa council ug unsay dapat through a resolution
unsay dapat himuon ni congressman. Muna'y dapat himuon sa congressman. Dili kay magbut-buot lang siya iya kung siya gusto nga himuon din na sa iyahang lugar nga under man na sa local government. Unsay iyang gusto nga himuon proyekto, siya ra may gala without consultation sa kining local government. Dapat na ang mga higalay rekomendasyon ang local government nga congressman mao ni ang ato ang project. Mao ni atong trust karong tuiga. Ikaw may naadi na sa Kongreso, diin manukad ang paghulmaan ng budget nasyonal, mo ni ilabi. Oh, dapat mo na himuon mga higala sa congressman, dili kay magbuot-buot og ilang sa ilahang gusto. Kay nagawungan mga higala sa speaker, dili ingon ana dapat. No? Ang congressman mangonsulta sa lokal, unsay kulang nato dire nga infra. Unsay kulang nato dire pag-abot sa livelihood, pag-abot sa health, unsay kulang nato dinhi. Dili kay siya ra ang tanan na ako'y congressman, ako may mulabi ani dito. Kani akong ilabi. O, pag-abot sa panahon, o saan nitabo la Isko Moreno din nagkantsuwa? Di ba? Bukago ni Chua mga igala kay butangan niya sa iyahang budget nga naharbat sa Congress. Ingo si Isko, dili na pwede. Kay satellite office ni sa mayor ng kuwanan, dili na ko ni pabungkag diri. O. Muna nitabo. Tanawa, ha? Kani karon na kontrobersyal. Naabot na niyo sa bagong sekretary sa DPWH. Di pa bakbak mga igala, wa pa man maguba ni klaro ni kasadani nga gibakbak naman ni. Daghan pa kay unta din ang mga lugar nga wa gyud makatilaw may galag simento, wa man unaha ang giuna kani man hinuon nga nindot pa maning kasadahan ni gibakbak naman po sa DPWH. Oh, ang rason sa DPWH unsa man? Naa naman gud na funded naman gud na. Oh. Bisag tarong pabakbakon kay funded kay nakaharbat si congressman. Tanawa na usa mga igala ka bulastog nga plano sa tong gobyerno. Di sayang-sayangan mga igala ang kwarta. Okay pa ang karsada, gibakbak na mga kaigsunan. Kay naay kuan, funded na daw matod sa DP. Pagkahanggaw. Samtang dagang kayong lugar nagantos kalapok. Luwak-lubak, wa gyud makatilaw may igala simento, bisan na lang grader, wa gyud. Dapat ka to tungunahon. Kaysa na sige tagpambakbak ang mga karsada din na kay naanay funding sa ang DP. Gipandingan si congressman. Usang klase na mga igala ng utukan na. Abisan ang ordinaryong Pilipino, akasabot ang mga igala nga dako, kaayo na siya nga binuang. Tarong pag karsada, gibakbak na. Tungod lang kay nanay fundings ko no, si congressman gihatag sa DP. Bakbako na. So, wala yun kasabot mga kaigsuunan sa kanabang ilahang kining sentido komon ba? Wala ba? No? Mapahimuslan pang karsada. Dili pa siya public hazard. Ha? Ganong gibakbak naman na niyo mo na. Naa dito, katilaw siminto bisag kausa. Wa yun ito nyo una-una ang budget nga dapat nyo gi-repair din ha, nga tarong pa man ha, dito na lang unta na ninyo giguyod. No? Wala eh. So, daghan kayong nakabantay ana mga igala. Ang tubag sa dito, simple na kayo. Pandid naman guna. Pandid na. Naay pandings, mga igala, tarong pa kayo, naay pandings. Ang katuwa yung makatilaw siminto, walay pandings. Because of lack of coordination mga kaigsunan sa local government. Nga nung naitabo ng flood control controversy, mga skandal mga igala, nga gamay baha, nga anod, awas gyapon. Wa di ay klaro di ay ang project. Nga nung naitabo na. Because ang local government, wala na may gala naka-supervise. Taon-taon, kajut lang kayo. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Base! Balik na may gala din sa napalagkoyong sa programang Issue sa Masa. 48 minutos suman ang alas 8 sa buntag. So, mao na ang dakong problema karon. Ha? Tungod sa kakulang sa koordinasyon, walay proper identification kung unsa mga higala ang priority nga proyekto nga dapat himuon sa gobyerno nasyonal dinha sa local level mga higala. Tama na nga ibalik ang supervisory power mga higala
sa local government aning trabaho nasyonal para naay coordination ang congressman ug ang mayor. Oh, kaya sa pagkakaroon ang congressman magbut-buot lang. Walay koordinasyon sa local government. Kay buhan, naa siya dagang mahimong proyekto, mudagan siya og mayor sunod po kay human na yung termino, mudaog siya kay dagan siya nahimo as congressman. So ang motibo mga higala is pamulitika ra gyapon. Ha? O karon, tao na, ngano na kontrobersyal ng mga flood control. Tungod kay wala man higala na mahiling sa mga mayor, wa ma-supervise. Na ultimo, sheet files mga higala, paghimo ng flood control, mga beam, way klaro. Di ba tirang dali guro yun, way mga bakal. Dali ra kayo guro yun sa tubig baha. Pero siguro, kung naay mayor, naay local government nga nag-inspection ana, na po na makatambag bago, butangi po na ninyo bakal, bahalag pinalit din as bakalan nga kanang 4 kilo, butangi po na, kay ulaw po kayo nga way bakal. Di ba? Kaya naaman mga igalay mo oversee. Kini nga set up karon. Bisan pag nakitaan sa local government nga problemado, muingon naman na ang congressman, amo, report ang contractor nga to sa congressman, amo, apil-apil man na din as mayor, hindi man yung project, congressman nga project, national may, local naman na siya. O, muingon po na itong congressman, mayor, mind your own business. Mind your own business. So, mao nang nakalahutay ang corruption mga higala. Kay mind your own business. Oh, nga supposedly ang hard aning zoning, ang hard aning identification mga higala sa mga projects, especially infra, is ang local government. Kung unsa ang gikinahanglan sa local government nga dili makaya sa iyang local fundings, iya ang ipaabot nga to sa national through our congressman. Congressman, pakilabi naman dyan, nasyonal, di kaya sa budget natin dito sa lokal. Meron tayong gusto gawin. Meron tayong gustong infra na itayo dito. Ito, ganito. Pakilabi naman dyan kasi ikaw ang dyan eh. Lahat ng budget dyan magsimula sa Congress. So, ikaw karong congressman, ikaw ang maglabi dito. Kay congressman ka man, mo man na imong trabaho. Ha? Dili man mag-implement anang mga proyekto. Aron masigid paabot kano sa mahatag ang imuhang porsyento, pastilan. O mo na gikinahanglan ang harmony mga higala sa local o national. O tama na kanang gina-propose karon. Dapat walay project ang congressman. Especially infra. Kung walay pagtugot, koordinasyon gikan sa lokal. Maunay dapat mga higala nga may tabo. To make the project well monitored, religiously, and effectively implemented, kaya na-supervise sa local government, and the national and the local mga higala shall be working in harmony. Dili kay sa kung sa mauna-unaan ni congressman, iyahan implement din na. Pareha ba nang giimo ni Anhing Boy Nograles? Bisag asa na pambutang ng mga basketball court, astang karsada, butang ng basketball court. Kaya di man sila in harmony may gala sa local chief executive before, nga si Digong. O in harmony pa sila. O naapan ng balauran, hindi na basta-basta may gala, matukod na mga basketball court din sa karsada ni Nograles. Kaya may mas Digong, hindi na pwede. Kaya sa ato ang balao, bawal maginabutangan ng basketball court na karsada. Mabadlong sa Nograles. So, tungod kay wala ay power may gala ang local chief executive nga muhimo ana. O na nakapatuya o himo, si Nograles may gala, basketball court na mga karsada. Baon problema mga kaigsunan. Una ang problema sa pagkakaroon. So, kung atong tanawon sa sistema, doon na tayo. Sa implementasyon, doon na mas labaw mga higa may problema sa ato ang pundo. Pinaka-objective. Kanan din ang involved mga higa. Ang pundo mangyod, no? Ang pundo gyud mga kaigsunan ang kining kuan, no? Di ko makatubag nimo uka tao surano kay nagprogram pa ko.
Di pa ko makatubag sa imuha. Oh, kay nag-program pa in taon ko diri. Unya na lang tawag taon-taon. Oh. Anong nagdali mangyog ka? Siguro kay date ba? Siguro i-date. So, mauna mga higalay, dapat ipatuman. That is a welcome development mga kaigsunan. It's a welcome development. Unya na lang ka, unya na lang ta katubagon kay nagprogram pa in taon ko. Unya na lang, unya na lang. Unya na lang lagi kay nagprogram pa ko. Muhirit pag yung ka. Pagdalag durian diri para ganahan ko. Para dako ang imong talent pi. 55 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. So, mas maayo pa lagi si Tiago Bangkilan mga higala kay nangisog pa ni kumot lagilo. Ato ang presidente. Sus Ginoo ko. Bilyon-bilyon na walang pondo. Daghan kayo mga Pilipinong gipangkumot ang kasing-kasing igo ra taon nagpatulo sa luha wa gyud taon nang isog. Ay pag si Tiago Bangkilan na lang siguro to Ginoo presidente kay isog pa. Dalang istorya ng presidente. Pag panahon na gyud siguro, panahon na gyud siguro nga kanang mukanaog na kadinas Malacañang. Kaya wala na, si Chavit Singson, lain ang inistoryahan. Mag-usap daw at magtulungan ang mga Pilipino para masolusyonan ang grabe kalala nga problema sa ato ang nasod sa pagkakaroon. Ay, naku. Tuwa si Remulla, ni tumbling na mga higala. Wa na yun in town, dawata sa Judicial and Bar Council, disqualified. Disqualified mga kaigsunan si Remulla. Why experience sa Supreme Court, 14 years, naapag yung kaso sa ombudsman, ang opisina nga gusto niya mga higala harian. Ang plano ni Remulla, absuelto sila tanan kung siya makalingkod sa ombudsman. Kahuman, iyang dutan na pod ang mga Duterte o kaso dinha sa ombudsman para di na gyud makadagan mga higala si Inday Sara. Awa ra gyud ang mga plano. Maayo gyud ang Ginoo mga higala. Kay kana mga yawan ong plano, di gyud magmalampuson. Tanawa karon. Sila-sila na lang mga higala nag-away karon. Ang Malacañang ug ang mga congressman nag-iniyahay, nagbirahanay mga higala. Nag-iyahay, nagtinudluay sa ilang mga hugaw. Tuara ang trabaho ni congressman. Tuara ang trabaho ni Malacañang. Nag-iyahay raw, tinudluay sa ilang mga hugaw. Tungod sa ilahang mga kabuang. Gihimo. Diin kita mga Pilipino nahimo mga higalang argabyado. Alright, wa naman tayo oras mga higala. Dini sa to aga panagkuyog panaguban-uban sa programang Issue sa Mas. Adlaw nga Lunes. Akong sublion. It's 8 ni nga bulan sa Setyembre 2025. Apan una ta may gala magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong una karong buntaga. Higala ang mga paghikaw nga atong naangkon sa kinabuhi. Maoy hagit sa pagsusi sa atong mga panganib. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Antod. Hantod ugma di ay. Hantod ugma po. Samang takna, samang istasyon. Dinis 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Sa magkausapa, maayong buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa.
Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.